Mayong adlaw mga higalag mga kaisunan, na nasab kita sa atong pagtuon alang sa niining mga adlaw sa pulong sa Ginoo, no? Atong padayonon ang ang pagtuon niining maong adlaw, ang uluhan sa topiko sa kinatibuk-an, gilalang ba sa Dios ang yawa? Mao kini ang pangutana karon sa ikatulo nga bahin sa ato ang pagtuon, no? So, ang kinatibuk-an, ginaingon ko na, gilalang ba sa Dios ang yawa? So, ang ikatulong pangutana mga higalag mga kigsunan mao ni, unsa ang gigikanan ni Lucifer? Sa unsang paagi siya paghubit diha sa Biblia, no? Ang Ezekiel 28 versikulo 15 nagasulti nga nagaingon, ikaw gilalang. Ato pa si Lucifer, gilalang ni siya, no? He was a created being, mga higalag mga kaigsunan. So, kung imong tan-awon pag-ayo, dinhi sa maong pagtuon nato atong nahibaluan nga si Lucifer, no? Were created. Gilalang siya, mga higalag mga kaigsunan, no? So, kapag padayon, nagaingon din sa Ezekiel 28:12-13, dayon, dunay sumpay niini, ikaw mao ang timbre sa kahingpitan, puno sa kaalam og hingpit sa katahom. Makalilisang kini nga pagkasulti mga kaigsunan, no? Puno sa kaalam og hingpit sa katahom. Ang matag bililhong bato mao'y imong tabon. Laing pagkasulti mga higalag mga kaigsunan, no? Sukwahi siya, no? Sa laing pagkasulti. Timbre sa kahingpitan. Sa English gitawag ni siya og silyos sa the seal of perfection, no? Mao ni ang buot pasabot ninhi mga higalang mga kaigsunan. So, padayon ni din ang matag bililhong bato mao'y imong tabon. Sa ato giliminan siya sa mga bililhon kayo nga mga bato. Dayon, ang pagkahimo sa imong mga tambol o mga tubo giandam alang kanimo sa adlaw nga ikaw gilalang. Sa Ezekiel 28:12 og 13. Padayonon nato. Nagaingon din mga higalang mga kaigsunan. Sa versikulo 15, ikaw hingpit sa imong mga dalan, gikan sa adlaw nga ikaw gibuhat, hangtod nga ang kadautan hingkaplagan diha kanimo. Dinhi karon mga higalag mga kaigsunan, imong tan-awon dinhi, ingon dinhi, kini si Lucifer hingpit sa iyang mga dalan gikan sa adlaw nga siya gibuhat, hangtod ang kadautan hingkaplagan diha kaniya. Sa versikulo 14, nagaingon din mag-igsunan sa Ezekiel 28:14, ikaw mao ang dinihog nga kirubin nga nagatabon, no? Anointed cherub siya mga igsoon, no? Nya padayon, ikaw didto sa balaan nga bukid sa Dios. So ang iyang puloy-anan mga higalag mga kigsunan, gihobit o gisaysay dinhi ang iyaang kagikanan. Ikaw naglakaw balik-balik taliwala sa nagdiliab nga mga bato. So dinhi mga kaigsunan atong makita nga si Lucifer dili ordinaryo nga gilalang sa Ginoo. Si Lucifer gibuhat sa Dios sama sa uban nga mga anghel. Ato ano mabasa sa mga taga-Episo 3 versikulo 9. Si Lucifer may usa ka nagatabon nga kerubin o anghel. Mga higalag mga kaigsunan. Siya sad ang usa nga nagatabon nga anghel nagbarog
sa wala nga bahin o sa wala nga bahin sa trono sa Dios ug ang usa sa tuo. Salmo 91 versikulo 1. Si Lucifer mga higalang magigsunan usa niining gibayaw kaayo nga mga anghel ug si Lucifer usa ka pangulo o leader mga higalang magigsunan. Ang kaanyag o ang kaambungan ni Lucifer walay depekto og makapahingangha kaayo mga higalang mga igsoon. Ang iyang kaalam hingpit, makapahingangha ang iyang kahayag. Ang Ezekiel 28 versikulo 13 daw nagpakita nga siya linalang aron mahimong usa ka talagsaong musikero. Ang uban nga mga scholars nagtuo nga siya ang nangulo sa angelic nga choir, mga higalag, mga kigsunan. So sa atong pagtuon niining mao nga adlaw sa maong pangutana, unsa ang gigikanan ni Lucifer, sa unsang paagi siya gihubit diha sa balaang kasulatan, karon natubag kini nato mga higalag mag-igsunan, no? Ako lang balikon ug basa ang mga teksto, no? Ingon dinhi Ezekiel 28:15, ikaw gilalang, ikaw mao ang timbre sa kahingpitan, puno sa kaalam ug hingpit sa katahom. Ang matag bililhong bato mao'y imong tabon. Ang pagkahimo sa imong mga tambol ug mga tubo giandam alang kanimo sa adlaw nga ikaw gilalang. Ikaw hingpit sa imong mga dalan, gikan sa adlaw nga ikaw gibuhat hangtod nga ang kadautan hingkaplagan diha kanimo. Ikaw mao ang dinihog nga kirubin nga nagatabon. Ikaw didto sa balaan nga bukid sa Dios. Ikaw naglakaw balik-balik sa taliwala sa nagdilaab nga mga bato. Niining maong adlaw atong gikalipay ang kahigayunan sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo mag-igsunan sa paghulagway sa gigikanan ni Lucifer sa paagi o giun sa paghubit diha sa Biblia ang sinugdanan diha kaniya o sa panahon nga hingkaplagan ang kadautan diha kaniya mga higalag mga kaigsunan. Atong gikalipay ang higayon o nga atong sirhan ang atong pagtuon og ugma sa lain na usab nga pangutana sa samang topiko, atong tukion na usab mga higalag mga igsoon. Dinhi ra ko kutob, panalanginan kamo sa Dios. Daghan kayong salamat sa inyo ang pagsunod niining atong live stream.